Expert. First seat of expert. Expert. So nakakita ng mga riders sa expert. Expert. 10 laps of racing. That is the Pro Open, ladies and gentlemen. The first seat of Pro Open. Nakuha sa TV. Hello, what's up mga ka-idol? For today's video mga idol, so karon mga idol is adto ta sa barangay Taloo, Argao, Cebu. Kaya na sila ipahigayon nga motocross, so gi-invite pud ta na mahimong host sa paglumba ani sa motocross dito sa Taloo, Argao. So daghang kay salamat no sa atong mga motocross rider nga nanglaag po dito, kapag daghan ng mga rider pod. Labi na gyud sa nag-organize Idol PR Marapaw o Taloo, Argao. So daghan sa kay salamat og special shout out to Barangay Kapitan Virgilio Rizon and Councilor RJ Manggubat Lorando. So shout out kaniya tanan ug ang ACP Car nga usapon nga major sponsor ug ni NJD Racing Team. So Sir Nolet, thank you so much sa inyong pag-organize diha. Daghang kay salamat labi na gyud sa mga konsehales diha sa barangay Taloo, Argao. So aton tanawon mga ka-idol ang ilahang race track ug ang ilang lumba sa tuang kuha sa drone ug sa mga magpa-shoutout. 1, 2, 3, let's go! Viva Pit Senior sa Taloo, Argao, Cebu. Ug shoutout po aning mga tao nga naadriro ni saksi sa lumba sa barangay Taloo, Argao sa gipahigayon nga motocross. So di ta mo matagsa-tagsag shoutout mga kaidol. So tanawa lang niyang mga kuha sa drone. Let's go!
Okay, shoutout time na sa mga idol. So shoutout dahil no ni Argao Angeli akong kauban nga pag-host po no. Ug shoutout po dahil ang Team Asay R&R Marketing headed by Rick Ologin and City Bike Shop by City Bike Shop of Cyril Tariman, PR Marapaw of ACP Racing Team, Sir Ami Lauron, father of ECP Car, and also kagay salamat akong balikon sa mga katawhan sa Taloo at Argao sa pagtanaw sa motocross, sa pagasaksi sa motocross. Shoutout kaninyong tanan sa uban nga nagpa-shoutout, comment lang mo diri for the next vlog kay aron ma-shoutout ta mo mga kaidol. So I would like to thank to all the major sponsor ACP Car and NGD Racing Team and Barangay Kapitan Virgilio Rizon and Councilor RJ Manggubat Lorando. Thank you so much.